Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa pagbisita ni Pope Leo XIV sa Lebanon niadtong November 30 to December 2, usa sa mga istorya nga nalakbitan mo ang kasinatian ni James og ni Lila, bana og asawa nga taga Sudan nga natrap in town didto panahon sa gera sa balay sa ilang amo kung diin sila nagtrabaho. Unsa pud kahay nasulod sa hunahuna atong ilang amo nga gikandaduhan man hinuon sila sulod sa balay ug sa pagbuto-buto na sa mga bumbang gipanghulog didtong dapita, gibiyaan rasad sila sa ilang agalod. Paita. Literal nga ilang kinabuhi naglatay sa usa ka tukog sa silhig. Apan wala sila nagpapildi. Wala sila plano nga magpabilin nga mamatay sa gira nga walay mahimo. Nakalingkawa sila sa sulod sa balay o mao nga napugos sila sa pagbaklay sulod sa tulo ka adlaw. Dala ang ilang duha ka anak ug ang usa niini bag-o pagyud na himugso. Nagbakta sila adlaw o gabi uban sa kahadlok ug walay kasiguraduhan. Hangtod nga nakapangayo sila og tabang sa parokya ni San Jose nga mao'y nagtabang sa mga refugees o migrants nga naapektuhan sa gira. Mao ni ang hulagway sa modernong flight to Egypt. Mao ni ang kutay nato sa ebanghelyo ron. Bisan ang Sagrada Familia wala maluwas sa kahadlok, sa peligro o sa pagbakwit. Si Jesus, si Maria o Jose napugos sa pagbakwit ngadto sa Egypt aron luwason ang kinabuhi sa bata. Ang pista sa Sagrada Familia dili lang paghimaya sa usa ka ideal nga pamilya, kundi pag-ila sa pamilya nga misalig sa Dios, taliwala sa kagubot sa kalibutan. Unsa may makuto nato karong adlaw? Unang punto, ang responsibilidad sa ginikanan sa pagpanalipod sa pamilya. Sa ebanghelyo, si Jose gipahimangnuan sa anghel sa damgo, "Rise, take the child and his mother, flee to Egypt and stay there until I tell you." Matthew 2:13. Sa binisaya pangahubad, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan, ikyas ngadto sa Ehipto og pagpabilin didto hangtod sultihan ko ikaw. Kini nagpakita ang Diyos naglihok sa kasaysayan pinaagi sa mga ordinaryong tawo sama ni Jose. Si Jose dili siya pari, dili siya propeta, apan usa ka amahan nga matinumanon. Ang pagkaamahan ug ang pagkainahan dili lang papel kundi bukasyon sa pagpanalipod sa kinabuhi. Sama ni San Jose, daghang ginikanan karon ang napugos sa lisod nga mga desisyon. Pagbalhin og lugar, pagbiya sa trabaho, pag-antos sa mga kalisdanan tungod sa ilang mga anak. Ang Sagrada Familia nagpahinumdum nato nga ang pagpanalipod sa pamilya usahay magpasabot og pagsakripisyo. Ang pagbakwit ngadto sa Egypt, ang flight to Egypt ni Jose Maria ug sa batang Hesus makahuluganon. Ang Israel kaniadto nakaagi baya sa Ehipto isip lugar nga sila nahimong ulipon. Apan alang sa batang Hesus, ang Ehipto nahimong lugar nga maoy nakapanalipod. Ang Dios makahimo sa pag-usab sa kahulugan sa mga lugar o kasinatian sa atong kinabuhi. Ang usa ka kasakit mahimong lugar sa grasya. Sa laing bahin, ang pagbakwit ngadto sa Ehipto, nagpahinumdom nato nga ang Dios naglakaw uban sa mga pamilyang napugos sa pagbakwit. Ang Sagrada Familia nahimong kauban sa tanang refugee o displaced families sa tanang panahon. Ang ilang panaw nagtudlo nga ang kaluwasan dili permi makita sa kaharuhay, kundi kasagaran makita sa pagtuman, sa pagsalig o paglakaw bisan walay kasiguraduhan. Sama ni Jose, daghang ginikanan karon ang napugos sa lisod nga mga desisyon alang sa kaayuhan sa ilang mga anak. Ug sa matag lakang ang Dios anaa nag-una og nag-uban kanila.
ang responsibilidad sa ginikanan sa pagpanalipod sa pamilya. Ikaduhang punto, ang pagtudlo diha sa pamilya sa pagsalig o pagpaubos sa kabubuton sa Dios. Niadtong nagpangulo si Cardinal Tagle sa simbang gabi didto sa Dubai, iyang gipahinumduman ang mga magtotoo nga maayo ug sakto gyud ang magplano alang sa Pasko. Natural ra ang mag-andam ta. Maghimo ta og mga listahan sa mga palaliton, magplano ta kung unsay atong ihikay, usab ang uban mo bakasyon o mga kalihukan sa pamilya. Apan iyang giingon nga kung didto ra kutob ang atong pagplano murag kulang gihapon. Ang Pasko dili lang usa ka event nga atong gi-organize. Kini usa ka misteryo sa atong pagtuo nga nagdapit nato sa mas lawom nga pagpamalandong sa atong kinabuhi. Dayon iyang gibundak ang dakong pangutana. Unsa man jud ang plano nato sa kinabuhi? Plano ba kini nga para lang sa kaugalingon alang sa atong kalampusan? Atong kaharuhay? Atong kasiguraduhan? O apil ba niini ang plano sa Dios alang kanato? Sama kang Jose sa Ebanghelyo usahay, lain ang plano sa Dios kaysa atong kaugalingong plano. Ug usahay kini makalibog. Apan ingon ni Cardinal Tagle, diha ra gyud sa pag-uyon sa pagsalig sa plano sa Dios nato masinati ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Ang Dios nga misulod sa atong kinabuhi dili aron sundon ang atong plano, kundi aron usbon ug buhion kini sumala sa iyang gugma. Human sa kamatayon ni Herodes, gipahimangnuan pag-usab si Jose. Rise, take the child and his mother and go to the land of Israel. Matthew 2:20. Ang hubad niini, bangon, dadaa ang bata ug ang iyang inahan og balik sa yuta sa Israel. Ang kinabuhi dahil sa Sagrada Familia kanunay giya mao ang pulong sa Dios. Lakaw kung suguon, balik kung tawagon. Dagang pamilya karon na nangutana, asa man taon mi paingon? Kanus aman mi mo balik? Ang Sagrada Familia nagtudlo nato nga ang tinuod nga seguridad wala sa lugar kundi naa sa pagsalig sa Dios. Ang ilang kalinaw wala magagad sa Nazaret o sa Egypt kundi sa presensya sa Dios sa ilang panimalay. Ang pagtudlo diya sa pamilya sa pagsalig o pagpaubos sa kabubuton sa Dios. Story time. Unsa man kalayo ang Nazaret padung sa Egypt. Base sa kasaysayan o geography, ang Nazaret padung sa utlanan sa Egypt kapin mga 30 hangtod 400 kilometers. Usa ka biyahe nga lakton og sakyanan sa mga kamilyo nga mulungtad og daghan nga mga semana. Niadtong panahona ni Maria ug ni Jose, gibaklay ra ni nila uban ang bag-ong himugso nga bata. Sa moderno nga panahon, kung magbiyahe ta gikan sa Nazaret padung sa Egypt, mahimo kini sa pipila ra ka oras sakay og sakyanan o sa eroplano. Apan bisan pa sa kadali sa teknolohiya karon, ang kasakit sa pagbiyahe sa yutang natawhan ug ang kahadlok sa mga walay kasiguraduan ng mga kaugmaon pareho ra gihapon. Mao ni ang kasinatian sa daghang mga refugee families karon. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Iyan po nato ang tanang pamilya nga napugos sa pagbiya sa ilang panimalay tungod sa gira, sa kahadlok, ug bakaha sa kapobrehon. Sama sa Sagrada Familia, hinaot nga makasinati sila sa panalipod ug giya sa Dios sa ilang panaw. Apan pangutanon pud nato ang atong kaugalingon. Unsaon nato pagtabang sa mga pamilyang nanginahanglan. Dili man kita tanan matawag sa pagbiya sa atong yutang natawhan, apan kita tanan matawag sa pagpakita og kaluoy, sa pagdawat ug pagpaambit sa grasya sa Dios. Ang pista sa Sagrada Familia nagpahinumdom nato nga ang balaang pamilya dili perpekto apan matinumanon.
Ang pamilya pud unta nato bisan sa dagang hagit o kalisdanan mahimong mas puno sa pagsalig sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.